I-video guys. Hello! Good morning! May buntag sa tanan. Good morning, good morning. Yes. Happy ba mo karon nga kabuntagon? Happy. Of course, happy no kay naaman ang grasya sa Dios sa matag adlaw. Yes. So karon nga kabuntagon, among i-share nga pulong sa Dios diri sa Psalms chapter 56. Psalms 56, Salmo 56 verses 3 and 4. Salmo 56. Alang sa mga dunay mga kahadlok, dunay mga kabalaka. In Psalms chapter 56 verses 3 and 4, ingon pa ni Salmista David. Sa panahon nga mahadlok ako, ibutang ko ang pagsalig ko diha kanimo. Sa Dios magadayeg ako sa iyang pulong. Sa Dios gibutang ko ang akong pagsalig, dili ako mahadlok, unsay mabuhat sa unod alang kanako. Wow. Nagipahinumduman kita nga sa diha nga na ang Dios sa atong kinabuhi, wala tay angay kahadlokan. No? Yes, mao yun gikan sa basahon ni Salmista David nga ang iyang ang pulong sa Dios nagaingon diha na nga kung ana ang Dios kanato wala kitay kahadlokan. Who can be against us? Yes, if God is with me, who can be against me? Yes. So mga igsoon sa panahon sa kabalaka o sa kahadlok, especially sa duha na katuig nga pandemic time, sa mga COVID nga itong kadlukan o sa pamamatay ng kadlukan, Mga problema ba sa kinabuhi, sa pamilya, sa bisag unsa nga trabaho, between sa mga relasyon sa bawat mag-asawa o sa mga bata, walay kadlukan. Tungkol ang Diyos, anaaman sa ato ang panabang sa Dios kinabuhi. kanato, no? Sige. Sa panahon nga mahadlok ako, ibutang ko ang pagsalig ko diha kanimo. Wala tay laing saligan, no? Nganong mahadlok mo ang tao? Tungod kay namin siya sa iyang pagkatawhanon. Apan kung sa matag panahon ato gid nga ibutang ang atong kinabuhi diha kang Kristo, wala tay angay kabalakan. Although na atay mabati ta sa atong pagkatawhanon, pero lahi gyud ang kinabuhi nga naa si Kristo. Yes, no, ang kahadlok sa tao tungod sa madagang hinungdan, daghang mga circumstansya, mga problema sa kalibutan, yun sa yuta. Tungod kay ang yuta may anan man sa mga gitawag na to mga kagulanan ug daghan pa og kasakitan ug daghan pa gani na ay tay mga mata nga muluha tungod kay ana ang mga pagbako sa kasakitan ug sa mga pagdagmal sa panahon sa atong kinabuhi. Apan luyo din ang tanan ayaw pagkawala sa paglaom mga igsoon. Ayaw kahadlok, kay na ang Dios sa iyang pulong ana siya sa ato kanunay. Yes, kung magsigit tag kahadlok, unsa man day ang role sa Ginoo sa atong kinabuhi nga sige tag kahadlok. Sige tagkabalaka. Yes, mahadlok ta mo sakay og mga delikado sa plano. Sa man magampot ta kan Dios na diha. Bitaw sa mga problema no bahin sa mga problema sa kinabuhi atong hinumduman nga natay dakong dalangpanan. Wala tay angay kahadlokan basta naa ang Dios. So kung nagatubang man ka karon og dakong problema, ampo sa Dios, duol diha kaniya. Ang Dios nagahulat lamang sa mga katawhan nga magasangpit. Dili na ko mahinumduman unsa to nga verse nga nagaingon diri ang Dios duol sa mga nagasangpit kaniya, no? So mo na siyang kinahanglan nga magsangpit kita sa Dios, moduol kita diha kaniya. Usay man gud ang tawo bisan naghuman na siya og panugyan sa Ginoo, mura pag kanang naglukdo siya og kanang sako sa problema. Naglukdo siya sako-sako sa problema niya. Pagkahuman niya og luhod, ampo sa Ginoo, iyang gibutang tong iyahang dala nga mga problema, mga kabalaka, ampo siya sa Ginoo. Pagkahuman, balik ko na pud niya og baba, human niya ampo. So ingana ang atong karakteristik nga tawo panhinumduman nato igsoon nga diha sa Dios wala tay angay kabalakan. Yes, wala tay angay ana tay mga kinabuhi ana ang kahadlok. Sa kahadlok, sa butang, sa kalibutan, nga dili na to maihap, dili na to malitermin, nga nung mahadlok ang tao. Basta kakitang tanan, halo na instinct nga mahadlok yun kita. Sa mga panghitabo sa kalibutan, nga biyan ang kontrol. But, mga igsoon, sa kanunay ato yung isalig sa Diyos ang tanan, tungkol kay anak sa Diyos, ang atong paglaong kaluwasan. Ibutang nato atong pagsalig kanunay diha sa Diyos sa ingon pa sa usa ka verse nagaingon pud labing maayo ang pagsalig kang Jehova kaysa labing maayo ang pagdangop kang Jehova kaysa pagsalig diha sa tawo. Yes, no? So mapakyas man ang tawo, mapakyas man ang ato ang pamilya,
mapakyas man na ato ang kapikas sa kinabuhi tungod kay tao man ta, apan kung diha ta sa Dios mosalig igsoon, dili gid siya mapakyas sa atong kinabuhi, no? Sa mga panahon nga atong kinabuhi, nga atong pamilya, gitayog sa mga problema. Yes. Adin dili na nato makaya tungod sa kabugat ug muluha na ta, muhilak na ta. Mingon ta nga, mga mga pamutana. Apan ayaw pagkawala sa paglaom igsoon kay ang pamilya Salig sa Dios. salig kaniya ug mugaan Yes. tanang makabukaton sa kinabuhi. Wow. Ora gyud na siya That's ang a good sikreto. promise. So maghinaot kami nga kani nga kabuntagon, pinagi nini nga pulong na palig-on ang matag usa kaninyo, wala minasayod kung unsa man ang inyohang ginahambin karon nga problema, unsa man ang inyohang mga kaagi karon nga mga taknaa. Apan nasayod gyud ka nga kung naa ang Dios sa atong kinabuhi, mahimong magaan ang tanang mga kabugat sa ato ang kasing-kasing. So ayaw ka mo kalimot, ayaw ka mo pagduha-duha sa pagduol diya sa Dios, pagsalig diya kaniya. Ampo bisag usay wa na ilami ampo tungod sa problema, ampo gyud tungod kay wa tay lain nga dalang panan, gawas lamang diha kaniya. Nga igsoon, mahadlok pa ng tao, apan ana ang Dios kanato walay kahadlukan. Yes. Yes, no. Walay kahadlukan sa kalibutan. Tungod kay ang Dios nagmahal sa matag sa kinabuhi. Sa pita lamang siya pinagsmapagampo. So, ayaw mo kalimot ha, sa itong verse diya, sa Psalms chapter 56 verses 3 and 4. Ato na siyang i-review ug basa aron nga malig-on ang ato ang espirituhanong kinabuhi ug labaw sa tanan. Samtang magpaabot ta sa pagbalik sa Ginoo dinhi sa kalibutan, mahimo gyud tang lig-on bisag unsa pa man ang mga pagsulay nga motay-og sa atong kinabuhi. Pangutana igsoon, nahadlok ka ba? Kana tao kunon. Apat ang Dios na sa mo kasing-kasing, walay kahadlukan. Kaya siya ang magpanalipod sa matag usa. So, kana lang siguro, no? So, maghinaot kami nga napanalanginan mo sa pulong sa Dios. So, This is Ray. and Grace Antonio, Antonio. thank you so much and God bless everyone.